Dili mga oras ako magkapuso at makauban live pinaagi sa phone patch si Cebu City Mayor Edgardo Labella aron kuhato katinawan kabahin ining iyang pamahayag pag posibleng pag-extend sa enhanced community quarantine dinhi sa atong dakbayan sa Sugbo. Mayor Labella, mayang hapon. Mayang hapon Super Bob, mayang hapon Super Alan ug mayang hapon Cecil ug sa inyong mga televiewers. Mayor, what's the real score? Will be extended, might be extended, or may be extended ang atong enhanced community quarantine dinhi sa dakbayan Sugbo? Ganina pag interview nga to wa pa nako mapirmahi ang executive order, so mautong ako nang gisulti nga might be extended. So eventually atong ang napirmahan karon na ganina Super Bob, Alan o Cecil nga we will extend it until the 15th of May. Of course, kung pananglit mo improve ang atong sitwasyon, mo plateau o mausab ba o mumubo ba, depende, pwede na itong i-lift earlier sa kaysa Mayo 15. And of course, maminaw sa ta kung unsay mga mandate nga ihatag sa Interagency Task Force sa Manila, which we are going to comply. Okay, ato ning klaro ho, no? So contrary sa earlier report nga ng gawas nga will be extended up to May 30, karon ang imong gipirmahan may be extended up to May 15. Yes, up to maybe extended up to May 15. Unya kung pananglit mo improve ang atong conditions, Super Bob, we can lift it earlier than May 15. Okay, so mo nang iklaro kayo pag ayo na to. So why 15 days? Why not 1 month? Gidebatihan ba nyo sa crisis committee ang pros and cons ining maong declaration, Mayor Labella? Yes, Super Bob, and then ganina sad we had a meeting with some medical officers. Sila ni Dr. Kanang atong epidemiologist nga gikan sa New York. Okay. And then of course ang atong mga kining business sector, usa gyud sa ki-consider ang business sector. Mao na nga we will try it 15 days after April 28. And doon naman sad sila yung mga gipasupot nga mga huna-huna nga dunay posibilidad kay kita gud dinhi sa dakbayan sa Sugbo mao ning nidaghan gid ning atong kining ato karon nga mga report sa mga ni positibo because we never stop ang atong massive swab testing, massive contact tracing unya naapagani tay sige nga pahigayon nga kanang atong cluster health offices north, south, west, east o kining central nga katong mga tao nga nagtunay mga duda nga lain yung lawas, they can go to this cluster health offices. Pag sugod gid aning COVID epidemic or pandemic, nag-create ta o cluster para nga ang uban nga magduda di na kinahanglan ato city health offices. Gani kini karong Cebu City Health Office nga nakabutang dili ni siya empleyado. Is just one of those nga kanang ninganha sa atong cluster clinic. Unya nagpa-check, unya i-turn out nga ang iya ding gipaminaw na positibo siya. Okay. So mao na sa Super Bob. Okay. So, yes, Mayor. Excuse me, no? Who are qualified? Doon kay resultan ni sa massive testing kay ug ato ning ihonong wa na tay report, wa nay update og posible nga mao ni makaingon nga mobalik na ta sa normal. But we have this massive testing nga gipahigayon. Who are qualified nga mo undergo ining maong testing anytime Dick and Harry makabisita aning maong ipang-mention nimo nga mga klinika, Mayor? Firstly, kung kaning atong random drug testing, lapay pananggit no sa Barangay Luz or Sitio Zapatera nga dihay report nga moto katong usa nga nasakit. So usa gitagaan og priority. Unya ang iyang kanang gitawag og contact tracing, unya ang area gyud. Ang area diin na ang kanang inunato na reported nga nagkasakit. So usa gyud na unya of course kanang mga area nga dunay inunta nga nagsigig hilanat unya kanang gitawag nila internal like illness no kanang mga dunay gipamati nga mga lugar, and that's being monitored by the city health office. Pareho katong nahitabo dinhi sa city jail nga dihay usa nga nasakit, so mo to nga ipadayon-dayon ang mass testing sa area, mao na nga og ipadayon ang contact tracing. Muna karon kani ganing sa city jail sa 199 swab samples nga ilang gikuha,
amo tong naa na say nakit-an nga 123. Unya kining 123, a great majority of these asymptomatic, wala Yeah. ubha, Yeah, wala sipona. Pero nonetheless, do naman tay kining usa ka building din nga bag-o pag yung nahuman nga which is supposed nga maka-accommodate unta og 3,000, amoy atong gigamit nga isolation center aning 123 karon nga bag-o kay naaman sad sila dihay kanang unta mga doctors unya inabagan sa atong City Health Office Okay. Aha. o sa atong DOH. Mayor, limitado kay itong oras ni television. One final thing, no? 15 days, do we have enough supplies or maingon ta on the part of the city government sa paghatag sa gikinahanglan sa mga tao nga apektado niining maong pandemic dinhi sa Dakbayan Sugbo lang? Fortunately, Super Bob, medyo og kita sa Dakbayan lang, we have enough resources. Okay. Kunya, mura sa kog na tandog nga kani bitong sitio sa Patera, daghan sad kaayo ron nga naghatag og mga donations. Gani ang mga donations sad nga nadawat bisan dili iingon nga sitio sa Patera ay advice akong gi-advisean ang atong city administrator nga dili gyud pasagdan ipadayon gyud og paghatag suporta diha sa sitio sa Patera, dili lang ng mga dilata pero kana yung mga utanon o mga prutas. Kanya gapabutang sa ta didto og kining mobile market kay doon naman sa uban diha nga doon na pa sa resources nga makapalit sad. Okay, gawas niya atong 3 million, 2 million, 1 million gipanghatag nimo sa barangay with this extension of another 15 days, do na patay second or another wave of relief support ngadto sa ato mga kaigsunang mga Sugbuanon. Ato nang tan-aw og maayo, Super Bob, kay these are public funds and we have to be circumspect. Ato lang gastuon kung kinahanglan gyud. Kinahanglan nga it should be well spent kay we should not waste public funds and resources kay mo na usa sa ato yung tan-awon nga way makaakusar nato nga atong giusik-usikan giwari-wari ang kabtangan sa katawhan sa Dakbayan. Mayor Revilla, thank you so much and good luck, Mayor. Salamat kayo. May hapon. Salamat sa ninyo, Super Bob. Maayong hapon.